Guys, nada ko isalin nga popcorn ba. May lingaw bitaw kaning maot kay panahon ba. Lami bitaw ni kaon-kaon o tingab-tingab o may lingaw so at ato ning lutoon. Gahong uwil gamiton kay mantikag baboy. Salin pa niya atong pista. Sige lang guys, at least nga na magamit no. Saon nga ni medyo ni kahimtang pobre taon. Painiton. Anya, magkuha tagtakob guys kay magbuto-buto man nagdi takuban guys. Mo nang takuban kayo hindi manglugpot. Okay, mainit na. Ayan guys, takuban. Na. Buto-buto na. Yan na guys. Tangan na itong cheese guys. Kaya mga parat-parat po gamay ba. Ulami na cheese. O may gusto sa apo nga na cheese. Tangan. Okay. Kaon na ta.